Kalit ug kusog nga pagtayog ang nasinati sa habagatang bahin sa nasod karong Biyernes, Oktubre 10, 2025. Miabot sa 7.4 magnitude ang gikusgon sa maong linog. Base sa report gikan sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology (PHIVOLCS), nahimutang ang epicenter sa maong linog sa dagat southeast duol sa lungsod sa Manay, Davao Oriental. Tungod niini ang atong mga kaigsuonan sa Davao ug ubang bahin sa Mindanao, maoy labing naapektuhan ni ining linog. Samtang kita sa Sugbo nakasinati og instrumental intensity 4. Nasayran nga as of 4 p.m. miabot na sa 3 ka tawo ang konfirmadong nakalas. Sa CCTV footage sa social media, makita ang mga estudyante sa Mindanao nga grabe ang kahadlok ug dayong mihapa aron maluwas atol sa pagtayog sa ilang palibot. Dunasay mga trabahante ug ubang mga individual nga dali nga mi-evacuate gikan sa ilang buhatan. Ug adunay mga establishmento ug ubang edipisyo nga nangaguba. Matud sa PHIVOLCS nga miabot sa intensity level 5 ang nasinati sa dakong bahin sa Mindanao. So, initially, ang mag-i-issue ng mga intensity sa mga Davao area, Mindanao, napami sa 5. Pero karon makita na nato nga nani damages, i-update na nato ni i-upgrade na nato itong mga intensity base sa mga damages. Gani bisag sa Davao Oriental ang ground zero sa maong linog, apil ang Sugbo sa nakabatyag sa pagtayog, human kapin sa bisan wa pahingpit kabangon, kapin usa ka semana human sa miaging 6.9 magnitude nga linog sa norte. Sa syudad sa Sugbo nakasinati ang mga residente og earthquake intensity level 4 o moderately strong. Tungod niini, daling gipa-evacuate ang mga tao sulod sa mga establishmento, sama sa Cebu City Hall, Cebu IT Park, mga ospital ug uban pa. Gani na hinabi sab sa MyTV Cebu News Team ang usa ka BPO employee nga si Britney Kadungog nga dayong gipa-evacuate humang nakasinati sila og kusog nga pagtayog samtang sila nagtrabaho sa 8th floor sa ilang opisina sa Salinas Drive sa Barangay Lahog. Una pa lang na ko i-instruct namin nga pwede mo gawas so nagawas na sa truck. Hindi mo sa Picas building na. Isuspenso sa mga LGU sa Sugbo ang ilang face-to-face classes karong adlaw. Diintakda pang i-anunsyo ang resumption base sa advisory gikan sa PHIVOLCS. Mibutyag ang pangu sa Disaster Council sa Cebu City, Konsehal Dave Tumulak, sa ilang mga lakang sa pag-monitor sa matag barangay sa Dakbayan. Dugang sab niya nga sa ilang pagresponde, wala ray mga naangol o nakabsan og kinabuhi dinhi sa Cebu atol sa linog. Kay usa sa ato ang problema nga na-encounter tungod aning sunod-sunod nga mga linog ang communication. No, daghan na kayong busy ato ang mga cellphone. So, sila musuroy ni sila sa mga tagsa-tagsa ka mga barangay pagsusi ug unsay nahitabo para maximize na to ato mga resources. Sa pagkutlo ni ining balita, gilibkas na sa PHIVOLCS ang tsunami warning nga gi-issue kaganihang buntag. Giawhag sa mga otoridad ang publiko nga magmatngon ilabi na nga aduna pay mosunod nga mga aftershocks. Lahi na siya, lahi magito nga segment ng Bugo or Cebu earthquake. So lahi na siya nga segment. So kani siya ang iyang quadri is the kini nga trends nya katong sa tuwa sa Bugo is local to offshore fault sa may Bugo area man gito. So layo na siya. So mula na atong ginaawag kanunay ta magminantayon kay di ta kabalo di na tumatag na kay earthquake mahitabo na at random sa asa na siya. Well, if we put in an alert level, makapadugang na sa trauma and stress sa atong mga katawhan. Rather, ang among gisuggest sa atong mga kabarangayan, labi na sa atong mga residente, disaster preparedness. Kini sila sa May Piñaranda, alak sa MyTV, Cebu.